Ano ba ga do pakutur nila iba? Ba, kopi. Arap ko na ko lang ako ni Sony. So, good romi ta, ang yung mano. Tata din na rasul. Ladi. Ito. Ang goyang-goyang. Pwede pa. Jangan dulu apa? Bisa buka. Jangan buka kartu dulu lah sini.
Gimana ya tutup di sini? Nih. Oh, enggak.